Epekto sa bagyong Opong na sinati sa pipila ka mga lugar sa Negros Oriental ug sa Siquijor. Ano ang report? Update, kapihan ni Kulot. Niawas ang tubig sa spillway sa Kansalakan River sa Gihulngan City, Negros Oriental. Matod sa Gihulngan CDRMO, dili maagihan among spillway. Gimonitor sab ang mga sapa sa nisgutan dakbayan tungod sa kusog nga uwan nga nasinati kagabi. Kansilado gihapon ang mga biyahe sa tanang sakyanan pandagat sa Bulado Port sugod kaganiyang kadlawon. Subay kini sa advisory nga gipatuman sa Philippine Near Southern Visayas. Ito po ay nananawagan na bantayan po natin ang ating mga anak na huwag po silang lumangoy kasi po masama ang panahon. And of course po sa ating mga mangingisda, again po, at saka sa ating mga manlalakbay, na kapag ka po masama ng panahon as much as possible, kung pwede po wag na po tayo magpalaot. Samtang miawas usab ang tubig sa Detour Bridge sa Barangay Linutangan, Canlaon City, Negros Oriental kaganiyang buntag. Gitabangan sa mga personal sa LDRRMO Canlaon ang pagpanglimpyo sa mga mibarang nga debris nga naanod sa sapa nga nasangit sa agianan sa tubig. Ang Canlaon City, Valle Hermoso ug ang Gihulngan City apil sa mga lugar sa Northern Negros Oriental nga gipaubos sa Storm Signal number 1 sa Pag-asa. Nabatigan usab ang kusog nga hangin nga mugna sa bagyong Opong sa isla sa Siquijor matod sa LDRRMO sa Lazi, Siquijor. Wala patuguti ang mga biyahe sa tanang sakyanan pandagat tungod gihapon sa kusog ug dagkong bawd. Subay niini, subli na pasidaan ang Philippine Coast Guard sa tanang adunay mga sakyanan pandagat nga likayan una ang paglawig para malikayan ang disgrasya. Ako si Orchid Lapinkaw, Balitang Bisdak.